Kau majuhan kuskus ang ulo. Sabunin ang lawas o maju. Papagas itong kuan, balding ito. Masama ito, sabunin maju na yung lawas. Nasihan na dyan. Guys, good morning. Majong adlaw, Merkulis. Nasihan nag mga bata ron. Lunes, Martes, may klase. Karon, nasihan na. Kau kasihan na po kalian na. Maligo po. Pag sinilas lagi. Kau dito ka magtimaan. Corn beef. Ayay, nagluba naman natin can opener. Naghan ko gaya dyan dyan. Langit kay kuwan man. Nanay. Nanagum na pod. Tayo na may gibalita tayo nga kapitan gi pusil. Katong kapitan bas Davao. Amin na dyan lang. Nalapas. Nakadungog kagabi eh? Grabe hardog ka na ron no? Kaya ang mga tao basta-basta naman mapatay. Hindi na dyan safety gato ang ano ko. Live makunutay. Ha? Live. Nag-live ang kapitan, jagi. Gipusin ko na po sa live. Amin na nag-vlog ba? Ano ba yung pulis po na nag-vlog po din ng pulis? Pinanyanan ko. Kahuwaw. Naglukas panahon. Ay vlog doon sa pulisan. Huwag ba nagkatapan nilang taong? Kay? Oh, may vlog doon. Saka. Ang mga pulis. Di pa kita ng naong. Kaya mo itong banyok. Hindi mo yung banyok niya ng mga na. Hindi mo ipakita ng naong. Tapan mo ng naong. Kaya nagdahal kasamok. Baka nagibiyado ka na. Uy, ganun di pa tayo ito. Ganun di ako ito. Hindi kaya sila nila. Nahuway maka dapat sa gatuan ngayon. Barangay Punuhay. Hindi po bilang national ba? Lutos ako. Ay, ate ko ini. Natuwa sila. Balik, ma. Happy, ma. Hi guys! Good morning! Late nagang pamahaw sa narong orasa. Kay nanghay-hay ko. Ang nahitabo ko an. Nabugto gayhayan. Ano to? Grabe disaster. Grabe hitabo ah. Paningat lagi ko. Kay kaya bitong nahuman na padung naka muli kay mamahaw. Timing po pag kuha na sa langgana ang gisidla sa mga nilabhan. Nabugto bitaw. Kami lagi ihilak. Nabugto agayayan sa kuhan kabugat. Sumoto. Tapos ang kaligayahan. Bitaw. Medyo galing po kay nakatabang po dagan ng mga balibot dito sa hihayan. Wa pa nahuman og hagbas napay mga sagbot katong yellow flowers bitong gagmay. Adto ra na butang og mga sinina, wara nakahugaw, lagay isa ka buhok t-shirt na kabuling kay ug nakahugaw pa to tanan aw. Labadyo ko butro.
Salamat po sa Ginoo kay di tanan nakabuling kay nilabad lalim na akong ipamati. Karon po timing po nga na ako'y dysmenorrhea. Mga taninjo, ning agis atan hapitan kong taho. Bugnaw naman ni. Hala. Nandun. Yung taho. Ay taho. Ang ganda yan. Labog sa rin dayo. Ay, day, mong basiyos gatas dayo. Tao, day. Tabay na ato sako. Wala man ang ibutang sarip, kaya namin masuro mabugnaw. Bulad og corn beef. Disgrasya gahang mga hinayhay. Day, gawas ka kan lula dayang dito. Lula dayang. Ngan ka nangit ang lula dayang. Diri sa bintana, pusahan. Parat. Yan na! Ano naman? Di kang bagyo. Hello, good Mate. morning. Wow. Inom ra kong tubig. Ya ako sa kwan eh, parang ko nang hipos ka ng laba ko mo pa papangayhay na ha. Magulay ka, alam mo ka. Bakay, nakuan man na. Sana, nakugma ako kan. Nakugma ako ng hayayan. Aray, medyo nag-otro na ka. Madugaling kaya nakatabang ko sagbot nga kalabit ng ilo nga nasdana. Oo. Nasangit rapon. Pero pangayhay na pag-utro. Makapungat lagi ni imbis nagdalita, babagi Kaya habang manilit po kung magmapa ko ha. Nagladali mo ko pangayhay kay sayang mo kaning init na. Lagi naghabol sa init. Story time sa ta kay wako ka video. Gikan na day ko nagkuhang alyana. Inja. Ganina dito sa waiting area. Wako natugo. Kay arang kalay naghang lawas.
basta na ako'y means kuhaan ka na nagidisminorya ko. Hindi masabot mo ng sa waiting area na tugra ko. Handa, isundo ra pud ming atan. Mga ang tagtaho kanang taho bugnaw kay gani haring buntag ang gibutang sarip. Namining taho nga bugnaw. Yan na. Nag-snack na ka? Ang ka na. Kang taho. Kay. Naging sa mong suskilahan. Suwat lang. Tanang TV ma. Hapatan ako sumisuwat. Hamag mo sinuwat. Wa katuramang nagkulor ramang kuma. Nagkulor ka, gidada na. Wa balik sa firma. Gitagong sir. Sama ko sinuwat na rin ma. Ano ba? Haga ko abi po ko kanang minupos na ko. Kay just January ay December nakatry ko isa ka buwan wa ko duga. Nagaingon ko minupos na. Kwanto kanang stress bitaw ko kay katong time madas December matug kanang time nga si tatay nagkasakit. Diya basta napiningan na maong giladyagan ko kay pangkunotungod ko na po to stress. Nagtuupog ko nga kuhaan ko kanang nay siya nga na nagminupos na. Wa pa man di ay halipay na po ko ba kay alams na. Bitaw mahadlag bitaw ko medyo na ko no mahadlag bitaw po ko mga anak sa ang edad nga 46 pero daghang maingan nga kanang nako ni nanganak og 50 pero hanggang ako na mga maghadlok man kay idaran na pero bahala na ko Ginoo dito mahadlok basta kung pagbuot sa Ginoo wala tangay kahadlokan. Lami ang taho ba sa bugnaw? So hi guys. Nanaputas pagpamili. Daghang ko kadug mga pilunon ron. Unja. Aning time ma. Gibinutan ko sang ilong. Kanang barado ang ilong kanilaging makalimot ko nga. Di ko makamas. Nagkuan mo ko na nagsundo o naghatod ni Aliana. Sa akong gitambayan, sa waiting area, daplig klasada. Na malagi, nakalimot ko. Tagad sa pagkadanghag. Wa ko'y mas, sumanang under na pag baradog ang ilong, katagahang tutunlan. Aw, ares pag-antos. Grabe gahang mga pilinin, narandagana. Diya. Gisadog di po di mo pamilin kay kani mga nilaban basta di mo mapilo. Diretso, mga gumok, mga nang needed pamilin. Masadyo po kong katugron kay ugma po ko Nuebes. Mga nag-adlaw sa among seminar. Alas 8 ko no. Mga nang after ani matug nami. Sa mga ning comment nangutanag ano sa gamang kasal. Wa pa may schedule kay kuan napalagay ka ng 10 days posting isa pa may ma-issuehan sa mga ang marriage license. So to basta kay buwan sa December kay ug madawat na namog
marriage license, baka makapaschedule nami.